Mahingod to mga igsoon, dinhi sa public market sa Hingog City mga igsoon. Kining lugar na mga igsoon, mao ni ang lugar sa among mga ginikanan mga igsoon. Real gyud nga hingoognon gyud mga igsoon. Kay lumad sila dinhi sa Hingog kay diha sila nagpuyo sa Barangay Libon mga igsoon o diha sa Barangay Libertad. Mao ning lugar sa among ginikanan mga igsoon. Nagpasalamat ko sa Ginoo mga igsoon o nasa tanan nga nahimo kong born again Christian mga igsoon. Kay nakabalo ko sa kamatuoran mga igsoon nga ang buhi nga Dios nga among gisimba mga igsoon ug siya nga among gialagaran mga igsoon. Dili mga binuhat sa kamot sa tao mga igsoon, kundi espiritu ug kamatuoran mao na ang buhi nga Dios nga among ginasimba nga siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi sa tanang tao diri sa kalibutan lakip ang mga mananap mga igsoon. Kining verse nga akong ipaambit sa inyo mga igsoon sa Amos 8 verse 11 paingon sa 12 mga igsoon, ingon siya, padadaan ko gutom ang nasod, dili tagutomon sa pan o tinapay mga igsoon o pagkaon mga igsoon nga physical. Gutomon ta sa mensahe sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, gutomon ta ug uhawon ta sa iyang presensya mga igsoon. Dili ta uhawon sa tubig mga igsoon, kundi uhawon ta sa presensya sa Ginoo ug ato siyang pangitaon pag-abot sa tukma nga panahon mga igsoon. Kay hapit na ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Kaning yuta ang atong gipuy-an nga atong nakita karon, kanang bukid, kanang dagat, kaning yuta nga atong gitumban, dool na niya sunogon mga igsoon pinaagi sa kalayo. Mao nang naa sa 2 Pedro mga igsoon 3:7 paingon sa 12 mga igsoon nga iya gining sunogon ng kalibutan kay hugaw na kaayo mga igsoon. Grabe na kahugaw kay ang mga tao mga igsoon nagbabad na sa sala o wala na paghinulsol, wala na repentance. Repentance ang gipangayo sa Ginoo ni Jesus Christ mga igsoon. Kinahanglan nga mobiya ta sa sala. Kay maang sala mga igsoon, sama siya sa malala nga bibitin nga mupaak sa inyong mga kalag. Kay kitang tanan mga igsoon mo sugot sa dili, iyatang hukman ugma sa pag-abot sa panahon. Hukman ta, mubasi na sa atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Kung gitagaan ba nato siya panahon sa adlaw nga igpapahulay, ato ba siyang gisimba, ato ba siyang gialagaran og naglikay ta sa sala mga igsoon. Mao na mga igsoon nga ang mata sa Ginoo mga igsoon labaw pa sa udtong totok. Dili na to siya malimdan, di na to siya di ta makadinay ugma sa iyang paghukom dito sa iyang trono mga igsoon. Kay ang tanan natong binuhatan makita gid na sa Ginoo. Walay matago sa iyang mga mata mga igsoon. Bisan mutago pa ka ilawom sa yuta o maghimo pa kag tunnel dito sa ilawom sa yuta, makita gid ka sa Ginoo mga igsoon. Inana siya sa kagamhanan o bisan pag mutago pa ta ilawom sa dagat mga igsoon. Inana kagamhanan ang Ginoo. Busa biyaan gid nato ang sala mga igsoon. Kay maunay mo bira nato ang sala dito sa kalayo sa imperno. Ang imperno mga igsoon, sultihan ta mo mga igsoon. Dili lang kay init lang ang kalayo sama sa bulkan nga nagbukal-bukal. Tuwa dito ang dagko kay nga ulod mga igsoon. Nga musuksok sa imong dalunggan, sa imong mata, sa imong baba, sa imong ilong. Nga grabe kasakit mga igsoon nga dili ka kasabot ug mupukpok ka sa imong dughan. Busa mga igsoon, ayaw mo pagbugal-bugal mga igsoon. Kaya kaning among gisulti dili ni tiyaw-tiyaw mga igsoon. Seryoso may mga igsoon. Kay dako kay silot, walay kapasayloan sa magbugal-bugal, sa magwali sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo ray manimalo sa inyo mga igsoon. Siyara, kay walay katungod ang tao nga manimalos. Busa ayaw mo pagbugal-bugal. Kay kitang tanan musugot tag sa dili hukman ta ugma sa iyang paghukom. Matubang ta dito sa entrono. Katong wala nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Dili niya andaman og biste og dili sa niya andaman og luna dito sa iyang harian. Og matubang ta sa Ginoo nga grabe ka ulaw mga igsoon, makauulaw kayo. Kay wala tay saplot sa atong lawas maski underwear nato wala. Hubot-hubad ta tungod sa sala. Mauna bayad na sa sala mo nang gingon sa Roma 6:23 kay ang bayad sa pagpakasala
mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Mao na mga igsoon nga amo ning i-share sa inyo mga igsoon kay importante kay ni kay sugo man ni sa Ginoo. Kinahanglan ang tao makigrelasyon sa buhi nga Dios. Dili sila ingon siya sa Exodus 20 verse 3 paingon sa 5 nga ayaw pagsimbag laing Dios gawas kanako. Oh, dili ta magsimbag Dios kanang mga larawan, mga kinulit nga binuhat lang sa kamot sa tao nga wala sila'y kinabuhi. Dili niya tubagon ang atong mga pag-ampo, mga igsoon, ang atong pangaliya. Bisan maglodlohod pa kadihag ka 20 mga igsoon. Dili niya tubagon. Kay wala man na sila'y kinabuhi. Nga binuhat lang na sa kamot sa tao. Wala na sila'y ang naa sila'y bakba pero dili makastorya, naa sila'y dalunggan pero dili makadungog. Naa sila'y mata pero dili makakita. Naa sila'y kamot pero dili makahikap. Mao na mga igsoon, nganong magsimba man ta nang wala man ay kapuslanan, walay bili. Oh, dito sa atubangan sa Ginoo ugma, trapura na, basahan ra na dito atubangan sa Ginoo. Kanang imong kabtangan, imong trabaho, imong kwarta, imong bahandi, unsa pa nang imong nakuptan, wala na ibili dito atubangan sa Ginoo. Basahan ra na. Trapura na sa iyang atubangan. Importante mga igsoon, doon na tayo pakigrelasyon sa Ginoo. Kay magunsa man ang atong trabaho, atong kabtangan, kung wala tayo pakigrelasyon sa Ginoo mga igsoon, wala na ipulos ang tanan. Kay kaning kalibutan, lumalabay ra ni. Dili ni forever mga igsoon. Ato ning biyaan, o kaning atong lawas nga pisikal, gikan man ni sa abog, mo pauli sad ni sa abog. At importante ang atong espiritu. Kay maunay musaka dito sa gingharian sa Dios ug mao na iyang pagahukman. Muna gingon siya sa Isaiah 55 verse 6, dangog sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang dool pa siya. Dool pa ang Ginoo mga igsoon. Abli pa ang kaluwasan. Katong sa Amos 8 verse 11 paingon sa 12, katong panahon na mga igsoon nga gutomon ta sa pulong sa Ginoo ug uhawon ta sa iyang presensya. Maunang panahon na mga igsoon nga sirado na ang ganghaan o sirado na ang kaluwasan mga igsoon. Wala na ulahin ang tanan. Bisan mohilak pa ka diha, muluhod pa ka, wala na'y panahon. Karon ang gipangayo sa Ginoo mga igsoon nga magrepent ka, maghinulsol ka o mobiya ka sa sala. Kay doon na pa'y panahon nga, jutay na lang ang panahon mga igsoon. Gamay na lang yun kaayo. Ayaw ninyo sayangi ang panahon mga igsoon nga dili mo magbali-bali sa pulong sa Ginoo. Kay moabot ang panahon mga igsoon nga wala nay magwali sa pulong sa Ginoo o pangitaon ninyo ang presensya sa Ginoo, dili na ninyo makaplagan mga igsoon. Kay wala na, sirado na ang grasya sa Ginoo. Wala na, wadon na niya ang iyang presensya, ang Holy Spirit wala na. Mao na ng panahon na mga igsoon sa pagbalik sa Ginoo, kuhaon na ang iyang mga iyang katawhan nga nagmatinud-anon pagpangalagad kanya, pinagi sa rapture. Magdool na mag-rapture ang Ginoo mga igsoon. Oh, dool na mag-rapture. Kuhaon na niya ang katong nagmatinud-anon kanya. O katong wala nangalagad kanya, wala nagbali-bali sa empulong, iyang sakiton. Maunang tribulation mga igsoon nga 7 years. Mauna, wala na'y pagkaon nga baligya, wala na'y bugas, wala na'y isda or mga karne o mga gulay. Wala na tanan, wala na. Wala na tayo mapalit diri sa atong palengke nga pagkaon. Kay wala na, dili na mutubo ang tanom mga igsoon. Dili ni bakak o himo-himo lang amo mga igsoon. Naana sa Bible mga igsoon. Moabot ang panahon nga wala na tayo makaon mga igsoon. Na matuman na gid ang naa sa Biblia nga cannibalism. Nga ang tao mukaon nagtao. Kay wala na'y pagkaon nga baligya sa palengke mga igsoon. Bisan asa ta paingon. Wala na gyud baligya mga igsoon. Muna, karon pa lang mga igsoon, akong ipa-remind sa inyo mga igsoon nga pakigrelasyon mo sa buhi nga Dios. Importante nga doon na tayo relasyon sa Ginoo. Kay pag-abot sa panahon mga igsoon, looy kaayo ta kay makauulaw kaayo atubangan sa Ginoo nga moatubang ta nga wala tay bisti, hubot-hubad ta. O looy kaayo ta kay tungod sa atong sala. Hubot-hubad, walay bisti nga iandam sa Ginoo. Wala tay sapot kay ato man ang gisalikway ang pulong sa Ginoo.
Wala man ta nagbali-bali. O abi lang nato na kung joke-joke lang na, tiyaw-tiyaw lang na. Dili mi magsayang sa among panahon kung dili pa na tinuod mga igsoon. Pinaagi sa Bible mga igsoon, matuman ang tanan. Kutob sa nasulat sa Biblia. Walay nasulat sa Biblia nga dili matuman mga igsoon. Kay dili ang Ginoo mga igsoon, dili siya sama sa tao mga igsoon nga magbinotbot lang o magbinakak, dili bakakon ang Ginoo mga igsoon. Kanang Biblia mga igsoon, kung naamoy Bible inyo nang basahon ug inyong i-apply sa inyong kinabuhi, i-aplikar kay maunay suga ulamdag para magkinabuhi ta nga matarong nga makasubay ta sa iyang kabubuton mga igsoon nga dili ta magpakasala. Kay tuluman kabutang ang gipangayo sa Ginoo. Number 1, kasing-kasing nga mapainobsanon, mahinulsolon, o mahadlokon sa Dios. Wala siya magtanaw sa atong hitsura mga igsoon, sa atong panagway. Kundi ang atong kasing-kasing mao yang gitanaw. Kanang kasing-kasing nga number 1 nga mapainobsanon, mauna kung naata ng tulo ka butang nga gipangayo sa Ginoo, kasing-kasing nga mahadlokon sa Dios o mahinulsolon, bulahan ta mga igsoon. Bulahan kayo ta kung naata ng tulo ka butang nga gipangayo sa Ginoo. Pero kung walaan na bisag isa mga igsoon, luoy kita kaayo pag-abot sa unya sa paghukom. Kay di kita ka dinay, di ta ka pamakak sa Ginoo kay ang iyang mga mata labaw pa sa utong tutok. Labaw pa sa mga CCTV or mga kamera kanang mga surveillance, labaw pa gyud ana. Grabe kagamhanan ang Ginoo mga igsoon, dili na tumatugkad ang iyang gahom. Mo nang importante kayo nga dunay pakigrelasyon sa Ginoo kay kitang tao mga igsoon. Lumalabay rata. Wala ta kabalo, mawala na ta ugma or sa sunod nga mga adlaw o sa sunod nga mga bulan. Wala ta kabalo, dili na to matag-an ang atong kinabuhi niya. Wala nato dawata si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Wala ta kapanganda mga igsoon. Wala nato andama ang atong kasing-kasing nga atong hinulsulan, atong hinluan kanunay aron pasayloon kay ang Ginoo andam siya sa pagpasaylo kanato basta kinasing-kasing ang atong paghinulsol o pagpangayo pasaylo kaniya. Kay repentance man, mao na mga igsoon. Kay ingon siya sa iyang pulong mga igsoon sa Hebreo 3 verse 15, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol ninyo sa inyong batok sa inyong mga katigulangan, batok sa Dios. Mao na mga igsoon. Importante gid kaayo nga doon na tay pakigrelasyon sa Ginoo kay wala tay kabalaka, wala tay pagsubo o wala tay mga kuan sa atong kinabuhi mga igsoon kay dili ta niya pasagdan. Kay mahigugmaon ang Ginoo basta ang tao mahigugma lang sad sa iya. Daghan kayo mga tao karon nga niingon nga titoo man may nga naay Ginoo na si Jesus Christ. Pero kutob ra diha mga igsoon. Kay wala man sila nakigrelasyon. Pero ang ilang wala sila kabalo nga ang ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Kay wala man sila nakig-connect. Wala man sila relasyon, wala man sila covenant. Oh, mao na importante mga igsoon, do na tay covenant, do na pakigrelasyon sa Ginoo. Kay aron ang atong mga tagsa-tagsa mga pangalan mga igsoon masulat sa libro sa kinabuhi. Kay kung wala na sulat sa libro sa kinabuhi ang atong pangalan, dito sa libro sa kamatayon, mao nang padulong ta dito, ugma sa paghukom, dito sa kalayo sa impierno, nga mao ang dagat-dagatang apoy mga igsoon. Luoy kaayo ta. Luoy gyud as in. Ana gyud mga igsoon. Kung wala tay pakigrelasyon sa Ginoo, kung wala na to bali-baliha ang iyang pulong, o wala ta nagbasag Bible na ang mga Bible diya gipandunok lang gibuk-abugan gipangkot-kot sa mga ipis. Wala basaha kay di mi motuwa ng Bible kay papel ra man na wa man ay kuan o ayaw gid mo pagbugal-bugal sa Biblia kay blasphemy. Nakabalo mo nasayod mo ang magbugal-bugal sa Biblia, blasphemy, walay kapasayloan. Dito gid sa kalayo sa impierno ang silot ana. Kaya ang atong tingog mga igsoon madunggan na sa Ginoo. Madunggan na niya itong tingog mga igsoon. Bisag tuwa pa ta sa ilawom sa yuta mo tago mga igsoon. Di ta ka dinay, di ta ka limod sa Ginoo mga igsoon. Kay labaw pa siya sa utong tutok. Og napay ko isa ka i-share sa inyo nga verse mga igsoon. Importante gyapon na mga igsoon. Mao na pinakalas mga igsoon. Pinadayag 21:8.
daghan kay gidala ning pinadayag 21 mga igsoon. O mao ning verse nga kanunay namo ning i-share sa tibuok kalibutan mga igsoon. Kay dili lang kay usa lang ka sala ang naa ani, daghan ang iyang gidala. Mao na ang pinadayag 21. So ingon siya, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na mga ison, ug salamat kay mga ison. Nga unta inyong nasabtan na mga ison. Ang akong gipaambit sa inyo mga ison. Ug salamat kayo sa public market diri sa Hingoog City mga ison nga mao ni ang lugar sa among mga ginikanan mga ison, sa mga galaryo ug sa mga Hurtado family. O salamat kay mga ison. So, pwede ko magamutan yun. Naday akong pahabol sa inyo mga ison kanang kuan day mga ison kanang itang tanan day mga ison gitawag day ta sa Ginoo mga ison o gihigugma ta pag-ayo sa Ginoo mga ison. Dako kayo ang gugma sa Ginoo nato mga ison. O magampo sa ta mga ison. O magampo ta mga ison kani mao na yung panapos namo nga pagampo mga ison kay mopauli namin sa among mga tagsa-tagsa ka pamilya mga ison. Kinsa may naminaw karon Ginoo, dawatang ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi mga ison o sunod sa mga pag-ampo mga ison. Ginoong Jesus Christ ug ani ako nagpaubos sa inyong imong atubangan og niya karon mga Ginoo sila sa naa sa among atubangan mga ison ang mga katawhan nga unta mga ison kay ikaw man nagtan-aw sa ilang mga kinabuhi, ikaw magahikap nga unta katong among gipaambit nga mga pulong mga ison ila tong ikinabuhi og ilang i-aplikar sa ilang mga tagsa ka kinabuhi mga ison og magampo ta mga ison nga Ginoong Jesus Christ og karon dayon gidawat ko ikaw sa akong kinabuhi. Ginoong Jesus Christ ug karon dayon akong giablihan ang akong kasing-kasing alang lamang kanimo. O Ginoong Jesus Christ, giimbitar ko ikaw sa sa pagsulod sa akong kinabuhi. O Ginoong Jesus Christ, gidawat ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi ug kalag ug hunahuna ug kasing-kasing. Ginoong Jesus Christ, unta ang ilang mga pangalan masulat sa libro sa kinabuhi o among ibalik ang tanang dungog himaya, grasya ug mga panalangin kanimo lamang Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, Holy Spirit. Amen.